Wala pa man maabot ang El Nino phenomenon na karon pa lang nitiyabaw na ang mga mag-uuma sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Kini tungod kay ang ilang mga pananom inanay ng nangalaya tungod sa kainit sa panahon. Kini ang gihimong sanglitanan karon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga ipaubos sa State of Preparedness sa El Nino ang Dakbayan sa Sugbo. Aniya ang report. Sa Mountain Barangay sa Sudlon 1, Dakbayan sa Sugbo, naabtan ako si Manong Ninito Alimorin nga namuupo sa bunga siyang mga kamatis. Ginaginot niya ang mga bunga nga pwede pa nga ma-harvest sanglit. Nangalaya naman ang dahon o ang mga punuan mismo sa kamatis. Gisamutan pa gyud ang kalbaryo ni Manong Ninito kay palito naman sa mangumprahay og tag 5. Ngadto sa 10 pesos ang matag kilo sa iyang kamatis. Tay mo na ni ang salin sa nahurot o salin sa init? Salin Ha? sa init. So sa may ato ang pang-harvest na ni. So mo na ni siya. Oh, kanala. Kani. Ngara. So daginoto ni ato makita nga laos na iyahang dahon. Unya mahalin pa ni tay? Mahalin pa taon. Ha? Mahalin pa tag pilang kilo ani? 5 pesos. 5 pesos ang kilo. Oh, So sa nakabawi-bawi na ka ani. bawi na. Gamay. So tungod sa iyang kalaya sa iyahang punuan, murag hapit na gakatagak ang iyahang mga bunga. Ano na sa website tanom nga mga repolyo nga nagkinahanglan og tubig. Busa nagkaot siya og yuta aron magkakuha og tubod nga maoy ibisbis sa tanom. Apan tag usa ka lata sa sardinas nga tubig lang ang iyang ibubo. Usa ka buwan na nga wa sila makasinati og uwan sa bukid maong nahubas-hubas na ang ilang tinubdan sa tubig. Ako yung hangin lang nga. Mayroon tag na pambuil din yung itukod ba. Bisag duhalak buhok. Sa tupad nga umahan, nakahinayag usab sa pagtanom si Patricio Bacalso. Kini ang umahan dinhi sa Mountain Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Baguhay lang ni gitamnan og repolyo apan nahug sa marka bahala karon ang sitwasyon. Sanglit, wa man sila masayod kon mapuslan ba nila ang ilahang gitanom nga utan gumikan usab sa nasinati nga hilabihan kainit sa panahon. Way kurtagi, gusto na ni way himon to. Nang hinaot usab si Pablita Nable nga mahatagan og dinalian nga pagdagad ang ilang sitwasyon sa kabukiran. Lisod yun kay nagbuhi po kong baboy, maglisod makag ipalit pong lawg. Suma ni Joey Baclayon, ang Cebu City agriculturist nga 28 ka mga upland barangays ang gitutukan nila tungod sa nasinati karon nga kainit sa panahon. Suma pa mas maapektuhan ang mga mag-uuma kon mahitabo na nga maabot ang El Nino phenomenon nga posibleng masinati unya sa buwan sa Hulyo. Adunay 60 bilyones pesos nga pondo magamit ang City Agriculture Office alang sa 12,000 ka mag-uuma sa nisgutang mga mountain barangays ug posibleng mapun-an o galing mo grabe pa ang sitwasyon. Atong itukan ron is kaning 28 upland barangays. Pero naa nahimutang ang ato ang mga dagko nga mga areas no. Daw gizone man ni nato silang dabida. Subay sa mando sa mayor, girekomendar karon sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office ngadto sa konseho ang pagpaubos sa Dakbayan sa Sugbo sa State of Preparedness. Kini aron mapasayon og mapadali ang mga lakang nga pagahimuon sa katalagman mugna sa El Nino. Ang init di na gyud kayo siya ingon nga normal no. Unya nigpagawas pa gyud ang pag-asa nga ang ato ang normal temperature diri sa Cebu is above na sa katong normal nga ma-experience nato daily no. So diha pa lang nakit-an na nato nga ang El Nino na hinahinay nag-epekto diri sa ato sa kasyudad. Gawa sa mga pananom, gitutukan usab karon sa CCDRRMO ang ubang mga panghitabo nga mamugna sa ting-init. Sama sa sunog, di nakatala na sila og 135 ka mga sunog gikan sa Enero hangtod dining buwan sa Marso. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.